Badi ka pa kay aaya ka pang-graduate ka na uman pa gani ano ni ka pa ni nag-graduate ka no. Okay. Di ka pa kay ano to? Ino ni papanto ah. So ka pang-graduate yo. Ano ni ka papasad mag-isa mag-graduate? Nialalam na na video at kadang gilib ko Rasulullah. Natigira na inubog yan kaya graduation sa mga madrasa o mandragon. Naku na to, paano niyo sumbagin? Andi ka sumbagatan ro. Ito na yung midan yan. Midanan. So, kapsilibrita ko, maulid, ako sa graduation. Kapakaya o pamako, giisa pa ng pangiran ng mga pagariya. Sakap maulid, si kanubo sa bida. Na inubog yan kaya mga graduation nyo sa madrasa o mandragon. Mga riya. Naku na, umay to so ilmo ka tabi. Nalimpangan niya, subha. Na umay to so ilmo ka upama, din ka sasabutan so impitan o bid'a, na din kayo ni kasembag. Naguso, din ka sasabutan so bid'a, nagyang kayo dua, na din ka kasembag, din ka mapakarayag. Aya sembagun, nagkagyagian na nakap maulid, na makababetuan Said, o manragun, ang mapipinto ko dita. Ang uman ikasabula gudua ko Rabiul Awwal nagyutod ni diran di celebrate ni uman ragun. Ang mapipintod matatangkad ni sugawi. Aayran di ka pelimu-limu na sabab sa agyan ko takapakalalabi o gawi. Arong kon mi inimbawata so Nabi sallallahu alaihi wasallam minibawata kaya pakasembuh ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. So graduation na dapi pinton tanu adit. Ibarat yan, no, March. Gitu ka pang graduate. Oh, ibarat sa eskwela, no. Natigtanon na, graduation. Ano ito ipantag so graduation? Tingnan na saan siya kapakalulugar no. Tiga March 20, udi na March 30, udi na March 25, March 31. Yan niyo. Da pipintun tano adit. Akin nang lan rumi celebrate so graduation. O pamakumandrago na kinanglan akin na gina na March 31, na saan mi celebrate so graduation tano. Na dataru ba nga pislas lagi yung kotag date ang March 31 na pagulog Said. Dito yung media niyan. Niya ko tanong. Ibarat sa madrasa. Igira amagan sa Ramadan. Sha'ban. Na ibarat na Sha'ban kagiti ka pang graduate tano. Na pagilin tano. Ito ni mapaparok tano rin gawi. Mga ustad. Na siya tano ba ni tabo sa akad. Kagina ni isakap kati mo mga tao. Na pagilin tano ni dit ko akad. Natigin na Sha'ban, ika-20 ko Sha'ban. Na okay, sagdi na ni graduation. Na next year man, tunap man. Kapakaya ika-20 ko Sha'ban, ika-24. Nabatano dislasla, kanabatano pdaksisan. Da papantaon tano agawi. Siya buti yun to. Aginak lang, nagitan maslas lagi yung tagawi. Nagyang kaya kap maulid. Na di sila di malimud ka. Salasla din si sagyang kuto, ika-12. Natulak ko naging utay ka sa pulaguduag yuto kung so kaya pa kasembuh kaya pa kinimbuotan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na di na nislaslaan. Na isa pa naan ko nakalbiyan niyan, pumalasang kaon. Kauto, babaya ako Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na uyo upa ba ko simboto? Na inuda ka tukawi o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inuda panguyat no Nabi. Inuda silibritaw Nabi so kinimbuotan niyan. Inuda niyan panguyat na tigan na. Saadin sa silaslaan niyan so kinimbuotan na kan. Kinibutan na ka, nagibalas yan. Dahil nagkataon na ka, sa kamuto mausik ko mga sahaba, sa kamuto mausik ko tabiin. Andi paganay, akya silibrita ko kap maulid, si iko Dawla Fatimiyya, si iko ikapat magpatgatos ragun ko Hijri, 4th century, agina so Dawla Fatimiyya mga Shia. Siran ipagampaganay, minggalabag sa isagyang kaya kap silibrita ko kap maulid. Na anto ni sunna akakadagan niyo, sunna nabi o sunna mga Shia. Subhanallah. Na ginan sembag si isagyang kaya akap maulid.